sa gitna ng panahon, dili na magdali, kayang Diyos ang mupili sa hinigugma na para kanimo. Andam siyang buhatag sa giting mo, hamo. Dili niya ihatag o dili para nimo, di ba? Kung ikaw mo ang magpaabot, kini ang ihatag kanimo. Upangayon ko sa Diyos, ikaw, Char, kagibangan di ko kayon, ikaw, kanunan gipangita, haning akong dugan, walay lain, ikaw lang o ikaw, kay ikaw. Na paragraph, buhaton ko ang insaktong desisyon na Diyos ang muna ko nahigugmaon. Dili na magdali, kayang Diyos ang mupili sa hinigugma na para kanimo. Andam siyang buhatag sa giting mo, hamo. Dili niya ihatag o dili para nimo. Ayaw buksa. Kung ikaw ang magpaabot, kini ang ihatag kanimo. Andam siyang buhatag sa giting mo, hamo. Dili niya ihatag o dili para nimo. Kung ikaw ang magpaabot, kini ang ihatag kanimo. Upangayon ko sa Diyos, ikaw, Charlan, kagibangan di ko kayon, ikaw, kanunan gipangita, haning akong dugan, walay lain, ikaw lang o ikaw, kay ikaw. Kay ikaw. Kay ikaw.